Ikaw deh. Ice one. Oh. Do tag ambience deh. Ini asa hangin eh. Mur din yung mga jacket deh. Tinitan eh. Deh, kabe. Kabe. Okay, nice sky view. 1, 2, 3. Tara. Lahing style. Beda dah, pangilid naman ya. Nice. 10-20. Tah. Ha? Dito pa gyud layo kayo. Ngina na ta dire. Minta kayo magpalupad og drone, pero problema na maliit na ta. Wow. Mga tao diri nga sa dalan magbaklay. Muna intro sa nidri ba sa stickwood niya gihon mga bay. Kani mo ning kanyo double G hardware. Basta kay dirita mo pa to. Muna ipagawas dito sintro sa kwan. Diha sa dolan ni siya ugan mga bay. Chik katong tamakanan tawag na. Kapitanan gid. Medyo magihan ka sagara stickwood kay mas pabor. Medyo tungas lang ni siya dre pero mas dali dool. Overtake bakataan ni ron. Medyo pikir ba kurbada.
Likod dahil nagyani kay hinay. Baba nag 2 bars, so baba nag 2 bars. Iwam sa tanim bataan eh. Nagawas Tagmin Highway. Bera. Let's go, man. Sugi padagan tong click nga 125 bukuro na ko to be. Ikaw ba? Ikaw ba? Anong kusugi ka padagan yung click? Anong kusugi ka padagan yung click ha? Ikaw ha? Kusugi ka padagan ng click ko. Ikaw ba? Kusug ka padagan yung click ko. Bantay lang juga ang click ka. Bantay lang juga ang click ka. Gano? Kusog yun padagang click ka. Di ginakumapsan. Di man po kukabutsog sa gatos. Nabinta na po siya. Akin eh. Doon na jog ko. Kurang ma-overtake na ginako ang click nga nagdalag bike. Overtake gid lagi. Kapsan lagi gid na ako, taganan lagi na ako. Pero wala po ko overtake ha. Suga padaga sa normal. Ayaw na lang, mura galanganin man. Mura man og kuyaw. Mura nakahunga para bang baso. Dire ko mubira itong basa kahalago trabaho ni mga basa ni gusto kayo managan vertika na ko be da totio wajib ko kapas sa click grabe gitong click ka kusog kayo mo padagan ni overtake raw galit bantay lang juga click ka lagot ko nimo ba lagot juga ning click ka ni ulat talang akong sakay diha nagunsa na sige nagluhag-luhag sakay iyang gibati doon ako click ulat talang ko click ha Yamaha ko ha Yamaha ko bantay ka lang doon na jug ko aguntahan lang dyan ha da Yamaha ko ha Yamaha oh Yamaha ko ha Yamaha katong service ganina oh ako nang gi-overtikan ha okay agot ko ha vertikan din ako ang click vertikan ako ang click eh nagisita siya overtake gani kong taxi oh nga ganahan mo ana overtake gani kong taxi
kusog kini akong Yamaha. Yamaha ni branded ni. Oh, awalang dili na ko breakan pero muklat mo break ra sa iya ha. Mo ang ganahan niya motor. Automatic gyud siya. Automatic gani, da. Automatic mo buhilo pud siya oh. Unsa naman inyong gitapukan diri? Naidakop. Agay. Murag naidakop galing. Nanilong sila, nanilong. Murag naidakop galing, ha? Wala day. Nanilong ra gid sila.